Ngadlaw kanyong tanan ng mga suking tigpaminaw. Niining handumanan sa Osaka. Ilabi na sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Clarence. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, You Never Gave Up on Me. You never gave up on me when I was. Ay. Ihagip ko kapag pwede mo. Yung sayaw. Tutap sayaw. Sige, si Lucky. Hey! Hey! Mamauli kita. Dali! Clarence, ito ba? Mamauli kita. Bay! Ay, pagkapila-pila din niya. Uyab na ako siya. Tara, mamauli kita. Huwag ko makauyat ang gibuhat ni mo ganina, ha? Gibira ko ni mo. Basta nagtuo ka, huwag ko sakit ato. Unya, ha? Ikaw, nagtuog kang wak ko masakit sa imong gibuhat? Uyab ta, pero nagsigit-sigit kag lain lalaki? Nakainom ko. Tinay ko masun, Faye. Ikaw nahibaw kag yun na basta makainom ka, bisag kinsa lang musikit ni mo, unya, tira ba sa kamo palag? Ipapalabig, inom ko? Kontrol lang yung mga galingon. Clarence, sorry na good. Dili na mausab. Uy, sorry na ba? Sa lilig ka na, pinanggat ka. Sorry na, ha? I love you. I love you too. Abi na kong lalaki ray mag-ingon ana bay. Basta sa di babae bay. Bay, Bitaw bay. Kapilan mo na buhata sa mong uyab bay. Ya, sa inyong relasyon no. Murag ikaw ang babae bay. Kayo mo kay kag ilong. Nya siya ang lalaki. bay. Oh, palag na uli si Faye. Inom ka na siya. Si Faye. Hello, Faye. Asa ka? Love, sorry. Basta dili ko makauli ron. Nag-aagmis ako mga aming tagod. Ha? Asa mo sa mo? Mag-nightlife lang, God. Wa pa gina siya matagbaw sa iya mga laag. Hangtod ka nus ama na sa mag-ingon ana, ha? Pakas na lang baka nako siya man, no? Dili ang kasal mo ay makapausab niya, Clarence. Kung dili, siya mismo mo ay makapausab sa iyang kaugalingon. Ibisang pagpakaslan pa na, di mo? Kung gusto, gihapon siya maglaag-laag, o mo ipsot, gihapon na. Tingalig mas maproblema pa hinoon ka. Ma, Maong ako pa ni mo, huna-huna sa makadaghang higayon ng desisyon ni mo. Kaya ang kasal ra ba? Wa ra ba na'y atrasay? Sure gyud ka nga magpakasal na ka ng Faye, ha? oh bay. Di sa ko gusto nga mabuha pa sinako gud. Gugmaha gini mo bay. Anak gina bay. Sige na bay. Kuyogi ko ron. Palit ko sing-sing. Will you marry me? Clarence, Babe, mahal kita ka. O, kaya na tikang buyon. Igo naman tingali ang pila ka to. Ika nag-ipon na. Clarence, sorry. Faye, Pero dili pa ko andam. Dili pa na ko kayang buhian ako lifestyle. Tungod kinahibaw ko kung magpakasal ko nimo, daghan ang mausab. O dili pa ko andam. Maong pasensya na. Okay naman na bay ay. Kumusta? Uy, Samantha? Bay, sorry kay bay. Akong di pa ni Samantha bay kay. Nangumusta mo gud sa nimo gud. Mo tong akong gisultihan nga gi-reject ni Faye imong proposal niya. O muanhi ka sa amo kay nagmaoy ka. Bay, Guess the table has turned. Kung sa una ako may nagsigigo pa nimo karon ikaw na pod. Samantha? Di ba nakikiguwag ka na ako tungod di Faye? Pero karon, ikaw na sad may nagsigigupad sa babae. Pero ayaw ka bala ka, parents. Dugay na ko naka-move on mo. Niyan lang ko kay gusto kong mo-chill. Let's have a drink. Tara! Mayo pa! Unsa bay? Nabalik imong feelings ni Samantha? Oh, bay. Uy,
Uya, si Kuan, katong Faye. Unsa man to? Magibuwa ko niya, Bay. Makibuwag na ko nimo, Bay. Glad that you're finally breaking the silence. Mausag na ako isulti ni mo, Clarence, tungod kay... Dili na ito magkasinapot. Bay, At least, dili na ako maglisod pag-istorya ni mo. Kay, it's a mutual decision man. Good luck sa iyong journey. Makigbalik ka na ako? kana ko na po kay chance aron ihusto nga akong mga sayop sa una. O nga makabawi ko nimo sa akong mga pagkuwang nimo sa una. Clarence, Mahal pa ba ko nimo? Samantha. well, wa man ginabawa ba, Clarence? And yes, mahal paghapon kaayo di ka. So kumauna. Nisugot na ka nga magbalik ka. Oh, Clarence. Yes. Salamat, Sam. Sam, mahal ka. Mahal sad kayo di ka, Clarence. Samantha. Clarence. Unsa? Mag-propose na kanin Samantha, bay? Dali asad dun. Sam sa'yo dugayan, bay. Sumapit ako. Nagdugay man ming Faye, pero sa may nito po. Panginoon, sad. Nasa gay punto. So, kanong sa ama mo siya planong i-surprise, ha? Kadiyot lang. Oh, Faye? Hi. Ngayon niya ka? Ni ako kay... Gimingaw ko ni mo. Uwa ka ba na imingawan ako? Faye, sorry. Wait, pero Faye. Faye, So... Nagbalik din mo? Faye. Nagbalik mo Samantha? Oh, Di ba gibuwagan ni mo siya tungod na ako? O karon ni balik din niya para unsa? Para himuon siya para kitbutas na ako ni mo? Faye, gusto na. Oh, tinuod yung gibuwagan ako siya tungod ni mo sa una. Grabe naman ang bahay ko. Dako nga akong pagmahay nga gibuhat na ako. Mahal na ko siya. Pag siya mo'y nakaparealize na ko. Kung noon sa'y tinuod na gugma. Clarence! Ang Faye, palihog na. Umana ko ni mo. Dagan akong higayon nga, gihatag ni mo. Kung sa panahon nga, kita, unya, wa mong hilabot si Sam na to. Unta ikaw, ingon anak po, namo karon. Clarence! Okay naman kung musulti ka na ako nga mahal paghihapon ni mo siya. Andam kong mulit ko. Sam, di na naman ito po. Tungod kay mahal kay tika. Buang na kay ko kung buhaton pa ko nagbalik sa ikadong higayon. Andi doon, nakikita ko ni mo tungod kay... Will you marry me? Clarence! Di na pumusugot ka buhian kasi ikaduhang higayon. Maong, I'll make it right this time. Clarence, yes! Yes! Tungod kay mahimo na sa kag-amahan po. Tinod ka. Yes, Clarence. Ganina lang. Nagpagdan si test mo kay nagduda naman ko. And yes,
It's positive. Yes! Yes! Amahan ako buhon! Yes! all the time just to buy me the right I know for being there. Bisan pa man sa mga anang mga pagpasakit nga nahatag nako ni Samantha sukad sa una, andam gyapon siyang buunong nako. Karon, binyo na mi ug may usa na kanak. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat RMN. Mao kita mga ikalang taagi ni Clarence nga taga Dumaguete City. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagkaroon, you never give up on me. You never gave up on me when I was